Natin! Yan sa pagkat! Sugar. Vanilla. Konting vanilla. Then butter. Salt. Then chok. Nutella, 3 kutsarang Nutella. I-add natin ang Nutella. One, two, three. Then shake. Ma'am. Shake. Add 1/2 cup all-purpose. 1/2 cup all-purpose. Salain ng maganda ang texture. Then, haluin again. Lagay na natin sa kanyang lalagyan. Tapos na siya. Sasalang na natin dito. Lagyan natin ang Nutella sa ibabaw. Slowly. Pahiran. Aalisin ko na siya. Luto na siya. Ayan na po siya. Luto na. Kaya hihiwain na lang nila. Sila na maghiwa. Tapos ko na lutuin. Finish. Mga kachikahan.